Walking in Christ means daily surrender. Kung maingon tag daily surrender, ang paglakaw diha kang Kristo, kinining adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. Kumusta man atong kinabuhi? Siya bagyapon ba ang Ginoo sa imong kinabuhi sa Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado? O basin Ginoo ra siya panahon sa Domingo? Ha? Agoy. Kumusta? Whether naka sa balay, naka sa imong classmates, mga friends, eskwelahan, opisina, trabahoan, kumusta man imong kinabuhi? Siya ba imong Ginoo? Is He your Lord and Savior sa imong kinabuhi niini ng mga adlaw? Basin o Domingo ra siya Ginoo sa imong kinabuhi. Ingon diri, walking in Christ means daily surrender. Adlaw-adlaw nga pag-surrender sa imuhang kinabuhi diha sa Ginoo. Ha? Kung ingna pag adlong Domingo kay imurang pikuon imong sungay. Ha? Para makasulod diha sa agianan. Nya pag gawas nimo, ha? Tulido na pod ang sungay, hantod na Sabado. Ha? He is your Lord sa imong kinabuhi. Kini makita diha sa imong adlaw-adlaw nga pag-surrender. Imong binuhatan. Imong daily living, imong action adlaw-adlaw. Basin diri simbahan, wala ka gapamalikas, pero dito sa balay, grabing pamalikas. Ha? Diri simbahan, wala tuod ka ga inom og ilim ng kahubog, pero dito sa balay, ga inom ka. Sabagay, may di man pwede simbahan kay simbahan baya na. Dapat, ang imuhang mentality, whether you are in the church, or naa sa imong balay, o naa sa imong barkada, o sa trabahuan, o sa eskwelahan, nakasurrender ang imong kinabuhi niya sa Ginoo kay lain pod og Lord lang nimo siya adlong Domingo. Lord lang nimo siya adlaw nga naay prayer meeting. Lord lang nimo siya panahon dunay fellowship, naay activity sa church. Pero sa laing adlaw, Satanas imong Lord. Now, kung ang imuhang Lord nga si Jesus Christ ginaila lang nimo siya adlong Domingo o sa mga activity. Sabi na kung maka-join ka prayer meeting, o niya, mga activity sa church, uban pa ng mga kalihukan. Pero, sa laing adlaw, na mas daghang adlaw, nga si Satanas ang Lord nimo, kinsa man ro'y tag-iya sa imong kinabuhi? Ang Ginoo ba? O Satanas? Posible Satanas, kaya doon na kay dako kayong panahon, nga gihatag sa iya. Mas ginatuman nimo siya, kaysa imuhang Ginoo, diya sa imong kinabuhi. Timan-an ginato na siya, if He is your Lord, sa imong kinabuhi, kini nagpasabot na doon na kay nakasurrender ka adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. In Galatians chapter 2 verse 20 unsay gingon? Gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako nabuhi kun dili si Kristo na nga niya kanako. O diha sa ta muhunong sa ta. Matod ni Paul, gilansang ako uban ni Kristo diha sa cross. O dito sa cross, busa dili na ako nabuhi kun dili si Kristo na nga niya kanako. O kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Sa diha nga gidawat ug gituohan nimo si Kristo as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, mao ni pasabot. Gilansang ka na uban ni Kristo. Ug unsay nahitabo kay Kristo? Nabuhi o namatay? Namatay. Ug kay gilansang ka man uban ni Kristo, namatay ka usab. Ug unsay nahitabo kay Kristo human siya namatay? Siya nabuhi. Ug unsay nahitabo nimo? Ikaw usab nabuhi. Ug matud pa diriya, kining kinabuhi ko karon, ingon ni Pablo, gikinabuhi ko sa akong pagtuo sa anak nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. Kumusta imong kinabuhi? Kung ikaw gilansang uban ni Kristo, namatay og unya na banhaw, kang kinsa man karon ang kinabuhi ngay kang kinsa man nimo karon gitugyan ang imong kinabuhi. Kang Ginoo ba o sa kalibutan? Daghan mga Kristohanon, nagtuo sila kang Hesukristo. O sigurado sila nga sila luwas, pero subo kay pamalandungon nga wala nila gitugyan ang ilang kinabuhi, pinaagi sa pagkinabuhi, diya kang Kristo ingon nga owner, master, ruler sa ilahang kinabuhi, kundili na kinabuhi gyapon sila ilalom sa ilahang tawhanon nga pagbati. Bud pasabot, walay laing masunod silang kinabuhi, sila gyapon og walay labot ang Ginoo. Kung kapuyon sila, dili sila mo tugyan o mo mangita sa Ginoo. Wala gyud. Sila magbuot. Now, daily Christianity means
daily dying to self. Kung maingon tag daily dying to self, ang adlaw-adlaw nato na pagkinabuhi, sa diha nga nahimot ang Kristohanon, dili buot pasabot na perfect na ka, dili na ka makasala. Sa diha gidawat nimo si Jesus, gituuhan nimo siya as your Lord and Savior sa imong kinabuhi, dili buot pasabot na di nakakasala, perfect na ka nga tao. Naagyapon ta sa ato ang lawas nun nga or kalibutanon nga lawas nato. Pero dili siya buot pasabot na magpatuyang ka na lang sa imong gibati. Ug ayaw gamita ingon nga argumento nganong makasala ka kay moingon ka nga tao lang man ko makasala gyud ko. Ayaw gid na sa gamita nga argumento. Ha? Dapat adunay ingon padria daily dying sa imuhang kaugalingon. Kung mayon tag daily dying, makasala ka tuod kay naa ka sa imong kalibutanon nga lawas, pero aduna kanay paningkamot nga patyon kini na mga pagbatia. Ha? Patyon. Kumbaga kung ang imong lawas mangita ani. Sa diha nga, sa diha nga wala pa ka diha kang Kristo, mao na ni ang ginahimo sa imong unod. Mao ni ginahimo, ginapangita sa imong unod. Unya mitugyan ka sa imong kaugalingon diha sa Ginoo. O giila nimo siya as your Lord and Savior sa imong kinabuhi. Ang imong lawas mangita gyapon ani. Mangita gyapon aning mga butanga nga gihimo niya atong panahon nga wala pa ka diha sa Ginoo. Pero ang kalainan na aduna kanay tinguha nga mulikay og dili na mubuhat niini. Mo nay dying nga pasabot. Dying ang manigingon nga adlaw-adlaw nga pagkamatay diha sa imong kaugalingon. Nga kung kaniadto pagtudol sa imuha diretso dawat. Ha? Karon dili na. Doon na kay pagbalibat. Oops, murag di maayo. Daily dying na sa imong kaugalingon. Kung kaniadto nagaduol ka sa mga tao nga diin makaambit ka sa ilang pagpakasala, karon mulikay na ka. For example, kita ka diha nga naay nagsabong. Kaniadto, muadto ka, kay musabong ka. Nakakita kag naay naghantak diha. Kaniadto, di ka mulikay. Hinoon muadto ka kay moapil ka og hantak. Kita ka naay nagtabok diha kay nag-inom. Kaniadto muapil ka, muadto ka kay makiambit ka og mo apil ka og tungab dito Pero karon dili na. Although dili pa man na gawas nung hingpit ang imong unod no na pagbati. No? Naagya po na, dili na ta magpakaroon ingnon. Naagya po na tinguha. Pero karon naa na kay pagbansay. Pagtanaw nimo nga murag nag-inom na sila dira. So kay na Kristohano naman ka, kung kaniadto mo duol ka kay para makaambit karon mulikay na ka. Daily dying na siya. Kay lisod kaayo batukan ang unod nun nga tinguha nimo. Kay nga atong lawas, magpakasala gid siya. Pero kay Kristohanon man ka, ha? Mao nang dunay daily dying diya sa imuhang kinabuhi. And also daily obedience. Ang obedience kining pag-obey nimo sa Ginoo dili ni panahon lang sa Domingo, panahon lang sa mga buluhaton sa church kundi daily obedience. Adlaw-adlaw nga pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, adlaw-adlaw nga pagsunod sa sugo sa Ginoo. Ha? Kaya usahay, gaubi ra ta adlong Domingo, pero sa laing adlaw mga disobedient ta sa iya. If He is your Lord sa imong kinabuhi, you should obey Him daily sa imong kinabuhi. Daily dependence. Adlaw-adlaw nga nakadepende diha sa Ginoo. Dili nakadepende sa imong kagalingon, nakadepende sa kwarta, nakadepende sa imuhang katigayunan, nakadepende sa laing tao, but dependence tira sa Ginoo. Manay pasabot na kung ang imong kinabuhi, kung siya man gyud ang imong Lord sa imong kinabuhi, you should do what He says. Because mahimo mangkawang ang tanan kung mingon ka, Lord, Lord. That's why ingon bitaw si Jesus Christ, why you call me Lord? Why you call me Lord? Why you call me Lord, Lord? Pero wala man kagatuman sa akong gisulti nimo. Kung ikaw inahan, amahan, ng imong anak, mingon siya mo, pa, ma.
Pero wala siya nagtuman sa imo, bisa kung sa imong sugod, di niya tumanon sa may bation nimo. Ginadisrespect ka. Wala ka ginatuman, wala kay authority sa iyang kinabuhi. Masuko ka. Ano man? Tingali mingon ka nga anong tawag ko man ko nimo kamahan o inahan nga di man ka kabalo mutuman sa kuha. Di ba? Di man kani ka maminaw, di ka masugo. Ha? Tawag lang ka sa kuwag, muduol lang ka sa kuwag, nakikinahanglan. Masuko ka oy. So kung inana atong Ginoo nga dili nato siya tumanon. Ha? Manaingon ni Jesus Christ, why you call me Lord, Lord? Usa ka pangutana na kinahanglan nga imong pamalandungan o gunahunaon. Bisan mo naka sa imong balay, ug imong gunahunaon, ngano ka ang gisulti to ni Jesus Christ? Why you call me Lord, Lord? Pero wala man nimo gibuhat akong gisulti diha nimo. Kinahanglan kabaluta mo tuman kung giisip pa nato siya nga Lord sa tuwang kinabuhi. Pamalandungi ang kaminyoon. Marriage is not one-time commitment. Ang commitment sa kaminyoon, dili tong panahon nga nagsumpaay mo diya sa altar o nagsaaray nga kamatayon ray makabulag. Hayahay, balatian, so kawalad-on o kahamugaway, di gyud makabulag, kundi kamatayon ayon ra gyud bulag. Dili lang na diya tama ng commitment sa kaminyoon. Ang commitment sa kaminyoon, it is daily faithfulness. The same po na diya sa Ginoo. Sa diha nga mituo ka kaniya og mitugyan ka sa imong kinabuhi sa tong Ginoo, ingon nga imong Ginoo og manluwas sa imong kinabuhi, it requires your daily faithfulness. Kay kung ang imong kaminyoon og imorang dito rataman sa altar ang inyohang sa aray, dito rataman sa altar ang inyong commitment, then walay faithfulness sa usag-usa ninyo, di gyud mo mag-celebrate og anniversary. Di gyud mo maabtan og bronze or silver or gold, no? Mararamog mga artista nga, isa pa itong mga artista nga kadali rang gabulang. Si Carla og si isa pa itong isa. Si Carla nga kuan ba? O katong dili katong Tom Rodriguez. Kadali ra man to sila. Kisa pa to. Ha? Si anak ni Ruben Padilla, di ba? Si Kyle Mga kaminyoon nga dugi nga naggisaaran nila sa altar sa kaminyoon nga magsumpaay nga wa gyud makabulag kanila. Pero tungod kay wala man sa ilaha ang daily faithfulness o ang ilahang commitment, dito naman sa altar tama, nagbulag yun sila. Bakit sila magdugay? Disciple na sa itong pagkakristohanon. Sa ako nang gikaingon, kung muingon ka nga, He is your Lord and Savior sa imong kinabuhi, it requires daily faithfulness. Dili lang itong panahon nga miing ka, Lord, ako ang gitugyan, akong kinabuhi, gidawat ko ikaw, gituuhan ko ikaw as your Lord, as my Lord and Savior sa akong kinabuhi. Katong mga young people, during sa youth camp na to, ang inyong commitment nagisaad atong gabiuna, atong taknaa, atong panahuna, dili lang to dapat dito taman. It requires daily faithfulness tira sa inyong kinabuhi. Kay kung dito na to taman, balik mo sa kalibutan, mahimong kawang ang tanan. It requires daily faithfulness. Kung moingon tag faithfulness, matinud-anon ka diya sa Ginoo. Dili ka mag-apil-apil sa kalihukan na makadaot sa relasyon nimo diha sa Ginoo. Same sa kaminyoon, no? Kung gusto ka nga faithful, gusto ka nga makalahutay ang inyong kaminyoon, you should be faithful to your marriage. Ha? Kamong magtiayon. No? Kay kung i-allow nimo mo intervene ang laing binuhat, diha na magsugod ang kahuyang sa inyong kaminyoon. Hantod mabungkang. The same po na sa Ginoo. Ayaw pag-apil-apil og lain na kalihukan na diin makaguba sa imuhang relasyon sa Ginoo. Pag matinud-anon, be faithful diha sa Ginoo. And it requires daily diha sa imong kinabuhi. Di lang panahon Domingo, di lang panahon sa family day, di lang panahon sa prayer meeting and worship service, di lang panahon sa life group ninyo, di lang panahon sa mga fellowship, kundi daily. It requires daily diya sa imuhang kinabuhi. Kung tag daily, naka sa imong balay,
barkada, silingan, trabahuan, you should be faithful diya sa Ginoo.